Sumoto nga after atong hitabo, wala na ko'y nadawat nga text or call gikan niya. Dili kay ko ka-focus sa kung mga ginabuhat ato. Pero may gani na lang, kay nalampasan ra na ako. I feel sorry for myself but wala ko'y regrets sa nahitabo sa mga. Honestly, gapaabot gihapon ko, nga basin magparamdam siya sa kuha. Bisan lang mang mangumusta, pero wala dyan. Wala ko ga-ilis og phone number, wala ko ga-deactivate sa kong social media accounts. Para easy ra niya nga kontakon ko. Pero naabot na lang ang isa ka semana, wala gihapon siya nagparamdam sa kuha. Og wala jud ko kaagwanta, og i-share na ko ni Bing ang nahitabo. Thankful kay ko nga naa siya para i-comfort ko. Ipaagi lang niya joke ang mga kasakit na ko. Ang ako mga problema mahanaw rag kalit ani ni Bing John. Wajud ko gamahay nga nahimo na ko siyang best friend. Close man pod mi ni ate. Pero not the whole thing and a bundle of chikas ako ma-share niya. Ug hantod sa medyo busy na sad ko, pero dili sa mga projects, pero tungod sa umaabot na Christmas party. Though dili pa pwede ang gatherings this time, pero nangita amigway nga magpahigayon amo ang Christmas party. Then gi-invite ko ni ate nga mag-attend daw mi og Christmas party. Iyaha kong kuyugon kay na-injured man iyahang pikas bukton. Nasobraan daw hilot og naipit ang ugat, according pa niya. Dili siya makadrive sa sakyanan, maong iyaha kong dalon. Ang Christmas party di ay kay sa ilahang kalayo, sa uyab ni ate. Sa moto nga nananghid mi nilang mama og papa nga manggikan nami. Pag-abot na mo sa police station, timing sad nga naa na sila yo. Og hangtod naabot may sila ha og gipaylaila sa family nila yo. Swertiha kaayo ni ate. Nasa na mga kauban ni Leo sa work. Nagpaabot jud kong Alex nga moabot. Pero wala man gihapon. Gimingaw ko niya. Bisan lang unta magkaistorya mi. Okay naman unta ko. Or di ba gani, bisan makita lang nako siya. Di dyan na ako madinay nga in love na jud ko niya. Murag dali ra kayo. Nagbulag mi ni Vlad nga wa joy na sangit sa kong mataw kasing-kasing. Nganong kay Alex pa man. Og hantod sa nahuman na may pangaon, og naay inom-inom. Gihagad na nakog pauli si ate para sad makapahuway nami kay 30 minutes away biya ang amo ang balay. Maabdan pa may curfew basin madiretso pa may sa police station og dito makatulog. Sa moto nga naa nami sa sakyanan og si ate kay nasa backseat. Kay naa may mga bring house sa front seat nga tapad na ako. Mas pinangga pa ni ate ang bring house kaysa sa iyang bukton. Dayon, naay niabot nga sakyanan og ang color kay black. I know nga kang Alex juto. Og ako masayop. Dayon ni gawas si Alex siyang sakyanan. Pero ni gawas pod si Shane. Hot ya kong dughan oy. Nibabay pa na si ate kay Leo ug didto nakalingi si Alex. Nakita ako niya. Pero walay expression iyang no. Ug wala joy pagka-excited. Nga nakita ako niya. Ang akong smile kay napulihan og kagol. Kinsa raman pud ko, di ba? Unsay reason niya nga nuwa niya gisultidan kang Alex about sa iyang pagbuntis? Or nakahibalo na ba si Alex nga buntis si Shane nato? Gasakit na jud akong utok ato nga time. Wa na jud ko kahibawo unsaon ako pag-compose sa akong kaugalingon. Nganong ato pa man niya gisulti after sa nahitabo na mo. Unsay purpose niya? Mobalos lang tungod kay nagkabulag sila. Sa moto nga paabot na mo sa balay, gi-black na ako siya.
Di uso sa kuha ang bali-bali og SIM kay na dito ang nakasalalay akong trabaho. Wala jud siguro may dapat pang istoryahan. Wa man sad may angay istoryahan, di ba? Experience lang to. Gihatag na ako akong pagkababae sa usa ka lalaki nga bag-o pa gani mi nagkaila og nagkasuod. Sa mga to, nga pagka December 27, 2020, di jud ko makalimot ani. Kay importante biya kay si Vlad pod sa kuha. Gitawagan ko ni Vlad kay mauli daw siya kay kwao na niya iyahang lola. Dal-o niya sa ilahan. Sumo to nga nagkaistoryahan na yun may ni Vlad sa phone. After sa mga nahitabo, karon pa na ako nakita ang jolly side ni Vlad. Mas surprising pa man ang karon kaysa iyahang mga surprises sa kwa before. But na, past na to tanan. Happily married na ang bayo. Pero ako, sige ra gihapon nga ginapasakitan. Sa moto nga ako siyang gisugat sa airport og nidiretso mi silahang balay. Gimingaw ko niya. Niwa lang gihapon niyang lawas. Laki man gihapon siya manamit og laki sad maglakaw og di man magkembot-kembot po. Pero di lang nato patingogon kay adto ta masangit si Hantingo. Nag-take og leave ato mga 4 days para kuyugan si Vlad sa iyahang mga asikasuhon. Thankful sad ko nga di na kayo hectic akong schedule atong panahona. Gitreat pa ko ni Vlad og pampagwapa kay mura na dokog na ay polo kabok na. Bisan dili siya. Wala lang jud na tagad akong buhok og medyo taas na pod. Naman sad ko'y kwarta para ani unta jud. Pero wala lang jud time. Nagpa-overalls pa paminduha. Go kaayo ko oy basta libre. Nagpaputol pod ko og buhok. Mga above the shoulders siya. Nagpa-highlight sad ko para daw new look og makakita na kog ikapuli niya. Pero dili ni pang move on ha. Pero bet budjud nako ang short hair. Feeling guwapa ko. Suliton da na mo iyahang bakasyon kay talay sa daw siya makatreat nako. Sa moto nga pagabuntag ana, sayo kay ko gitawagan sa bayot kay magpakuyog siya nga mag-process sa mga papers sa iyahang lola. Daghan may gyatuan ug medyo nadugay pa siya sa balay kay nagkiistorya pa man sila ni mama ug papa. Okay raman gihapon sila. Ug hangtod nagkuha na may police clearance. Pag-abot mo didto, maayo na lang gani kay gamay ra ang tao. Pero na ako'y na familiaran nga nawong didto sa police station. Pero nakalimot ko kung aha na ko siya nakita. Ug sa dihang naa na mi diadto, gibiyaan ko kadali ni Vlad para magkuha siya og police clearance kay siya na may next. Dayon, nikalitan tog pangutana ang pulis nga kung ako ba daw tong naa sa bar. Nakulbaan jud ko. Daan paligi ko. Nakita na jud may lagyan niya. Sa bar pa jud. Di jud ko gusto machismis kay kebaw ko nga kuyog sila ni Alex that time. Og I know nga kakita jud siya kung unsay nahitabo dito. Og syempre ni deny ko. Ningon ko sa pulis nga bag-o lang ko dito na lugar. Syempre bawal jud. Basig ipakalat no niya ang nahitabo. Nara ba diri ang uyab ni ate nga gatrabaho. Maabot pa noon kay ate ang chismis. Niingon pa ang pulis nga same kuno may kaayog nawong ug buhok ra kunoy gilahi. Pero ni deny jud ko nga ako to. Dinungotana pa ng pulis kung unsay ngalan nako. Ug nangayo pa sa ko ang number. Maayo na lang gani kay nabot si Vlad ug wa jud kadayon ang pulis ug kuha sa ko number. Dali lang minahuman. Pero pagawas na mo, nakitaan pa nako si Alex. Nag-holding hands pa jud mi ni Vlad. Na-smile ko ni Alex, pero wala siya may smile back sa kuha. Ug dito na ko na-realize nga kutob na lang jud mi dito. Balik as a stranger. Dagan kong nahimong realization that time.
Wala man sad unta ko'y plano nga tagdon siya kay naa si Vlad sa akong tapat. Wala biya kay balo si Vlad about sa kalandian with Alex, pero craving ata ko ismile niya that time. Nakauli ko sa balay mga past 8 na. Time to take rest tungod sa kakapoy. Nagwash lang ko, then nag-ilis tayo niligid. Lami kay sa paminaw nga nakahigda na jud ko. Ug hangtod mga 11 PM na to. Nakamata ko kay nagsigi og vibrate akong phone. Ako na din nahigdaan, maong dali ra kay ko nakabantay. Ano number ang nitawag sa kuha? At first wa pa nako gitubag. Syempre gadwa-duha ko. Unknown good ang number. Wala may manawag na kog mga 11 PM. Ting tulog naman guna na ako. Pero ako na lang gihapong gitubag. Kaya kung nahuna, pasig si Vlad to. Basi na ay tuyo sa kuha. Pero nakabangon jud kog ahat sa nitingog. Sure ko nga si Alex to. Pero nabantayan jud na ako nga hubog siya. Sumato nga minaog ko, miadto ko sa ubos nga CR na mo. Kaya di ko gusto nga madisturbo silang mama o papa o silang ate sa kong kwarto. Giinan ko ni Alex nga after all daw sa tanan, dali ra daw ko nakakita og lain nga kahuling. Motong medyo galagot ko og nasakitan na sa to. Ako siyang giingnan nga how dare you Alex. Ikaw may naunsa after sa nahitabo. Yun sa man lang ko nimo. Kibiyaan lang ko nimo galit. Humani mo nga giparausan ay hapa ka niingon nga mahimo na day kang amahan. Irresponsable man kay ka para kay Shaynoy. Tubag si Alex. Nga gusto man sad nimo, diba? Diba giganahan ka? Mas giganahan man gani ka. Ayaw deny Chloe. Isulayan lang na ako kung mabigay ka. Pero wa juday ko masayo. Kay nibigay man ka, diba? Di na ako na siya sayo. Sayop ni mo na. Grabe kasakit pa eh. So gisulayan na di ay ko niya. Nganong wala man day na ako na-realize. O lahera jud kaayo ang pagmahay. Pero ako siyang giingnan nga ayaw jud kog sulaye Alexander. Ikaw may nisulod sa kong kinabuhi. Wala na ti kahilabte. Nagpakahilom na ko. Pero nisulod kag balik sa kong kinabuhi. Nikatawara na si Alex ug niingon nga dili ako Chloe ang nisulod sa mong kinabuhi. Nakalimot na ka. Nagbulag ming Shane tungod nimo. I think you deserve kung unsay nahitabo. Pasalamat gani ka na hatag nako imuhang gusto. Grabe kayo jud. Unsa judi ay iyahang paglantaw sa kuha. Tungod siya mga words, mas nisakit ako ang kasing-kasing. Wala ko mag-expect ngayong ani di ay ang hantungan sa tanan. Grabe kasakit kaayo nga mahulog sa bitag. Balos lang ba jud niya ang iyang gibuhat. Sumato nga nibalik na ko sa kong kwarto ug didto gipagawas ang tanan akong kasakit. Unsa maday ko ka makakasala sa akong past life nako nganong ing-ani man ang mahimong balos. Sakita jud kayo. Di nako deserve ang ing-anion. Nagbinuotan man ko. Ug hangtod nakatulog na lang jud ko kinila. Pagkaugma ni text na sana si Vlad sa kuha nga magpakuyog daw siya. Pero may balibad ko, kaya ako siyang giingnan nga galain ako ang paminaw. Pero ang tinuod, maulaw ko nga matubang ni Vlad og nilang tanan, kay hubag kaayo ko mata. Ug wala jud ko gisharean ato nga tayo. Bisan kang bing. Kay every time mauna-hunaan nako ang mga gipangistorya ni Alex. Sakit kaayo og makahila ko.
how much more pa kaha kung mag-share ko kung unsay nahitabo sa mong pagtawagay ni Alex. Sa mga to nga after ato, gidi-activate na ako mga SOCMED accounts. Nagpadayon ko sa akong kinabuhi. Lisod kaayo magsugod. Galisod ko gihil sa kasakit. Ni-text ko ni Bing na di na mo hisigutan si Alex. Nakasabot lamang pod hinoon siya. Nagpasalamat na lang pod ko kaya wala jud ay nagbunga ang nahitabo na mo. Sumoto nga nagpaka-busy na lang jud ko sa mong work. May gani na lang kay naa may mga project nga out of town. Mao nang nakarelax ko ug nakapalayo ko sa lugar kung aha ko dapitan sa sakitan. Sumoto nga milabay ang mga panahon ug medyo okay na ko. Dayon, naay ni text na ako. Unknown number. Mingon siya nga good evening Miss Engineer. Nangurog jud akong kaunuran dito ay. Kung kamot dali kayo nagsingon. Walay laing mo tawag na ako nga Miss Engineer kundi si Alex lang. Dayon ni text siya nga nihangyo siya nga pwede ba daw siya manawag. Ug pagkataod-taod lang naay nitawag sa kuha. Ug wala na lang ako kabantay nga natubag na nako iyahan tawag. Siguro marupok jud kayo ko. Kay naminaw lang ko sa iyahan tingon. Ningon pa siya nga thank you Miss Engineer. Ug dili naman sad siya hubo. Dayon nangutan ako niya kung unsay tuyo niya. Ningon si Alex nga gimingaw daw siya sa kuha. Ug nikalitlag tulo ako ang luha. Aha ka. Gimingaw ko niya. Nangayo pa siya sorry kay hubog lang daw siya ato nga time. Katong daghan siya sakit nga mga naistorya sa ko. Baga aligi kay ba. After ko niya gisultihan og sakit, sayo na kaayo niya mag-sorry. Sorry lang batanan para siya. Enough na akong pagkamarupo. Kaugalingon na pod siguro nako akong unahon. Dili nako deserve ang masakitan pa. Ug mas dili niya deserve hatagan og another chance. Enough na. Di na ko gusto madungagan ang kasakit sa kundukan. Sakto na ata akong pag-antos no. Pero na, nganong sakit naman sad kaayo magparaya. Yes, confirm yun. Nga in love gihapon ko niya. In love ko sa lalaki nga mo po'y hinungdan sa kasakit sa kundukan. Sumoto, nga nilabay na sad ang mga adlaw. Mga bulan to sa April, ni-file ko og leave. Ang plano na ako kay mo relax lang sa ug magtabang-tabang sa moang karinderya. While nagtabang-tabang ko sa mong karinderya, nikalit na nang ingon akong papa nga naa daw nangita na ako nga kauban daw nilang Leo. Natingala pod ko kung kinsa o kinsa ragud po'y masalaag didto nga gikan sa police station. Sa moto, nga niadto pod ko sa table kung aha dapit ang giingon sa kong papa. Og didto nako nakita si Alex. Og sa ko ang pagkakita niya didto, mura magnawala tanan akong kalago. Dihang nakitaan ako siya. Lahi ra jud ay no basta in love na ka. Bisan pag unsa ka dako ang kasuko nga imuhang na feel. Mukalit rag kawala. Kung nana siya si muhang atubangan. Nagduduha pa ko og duol niya nga mura bag kabalikon ko sa kong aga. Pero nakitaan ko niya. Sumoto nga ni duol na lang jud ko. Sumoto nga nagka-istorya may. Pero, as a customer lang jud siya. Nangutana ko niya kung unsa iyang orderon. Pero niingon siya nga ako na daw bahala.
Nangutana pa na siyang papa kung unsa kuno'y paborito nako nga pagkaon. Ambot ba unsa na say gusto niya? Unsa na sa ihan tuyo nga after ko niya gibastos o giistoryahan og mga sakit kay nga istorya. May gana pa siya nga moari diri sa moa og maki-close kunuhay. Wala lang jay hanaw silang papa sa mga binuhatan aning lakiha. Og after nako nakuha iyang mga orders nga arang daghan na murag magkaon og 5 ka tawo. Nilakaw ko og gibiyaan ako sila nga gistorya. Wala jud ko ni balik silahang nahimutangan og si manang na lang akong gipahatod siyang order sa table. Then pagkataod-taod ana, ni dool pa na si Alex ako kay nangayog cellophane or sudlanan daw sa mga pagkaon. Kay i-take out lang daw niya ang sobra. Niingon pa na siya nga tawagan daw ko niya ug dili na daw nako siya i-block. Ako adyo na siyang gisipatan. Pero ni-smile raman sad na siya. Wala na jud unta ko'y plano nga makiistorya niya after sa nahitabo. Basig unsa na say madawat na ako nga sakit sa dugan. Kapoy jud maging marupok. Nakaginhawa na lang jud ko sa dihang nakita na ko si Alex nga nilakaw na siya. Dayon nagkaistorya paming papa. Og nangutana ko niya kung anong close silang Alex. Ingon si papa nga permi di ay magkananan si Alex sa mong karinderya. Wala lang jud ko kabalo kay busy ko sa trabaho. Ningon pa na si papa nga bagay daw ming duha ni Alex. Ka jud. Sumoto nga gikapoy jud ko atong adlaw. Pagagabi ana, naini-text na ko nga, "Good evening, Miss Engineer. Busy ka karon. Kita ta na." Niisa jud akong kilay sa text oy. Kabalo gyud ko nga si Alex to. Ingon siya nga kwaon daw ko niya mga alas 9 sa gabi. Pero ako siyang giingnan nga gikapoy ko og matulog na ko. Nangutana pa siya kung kanus-a daw nga dili ko busy ug manawag daw siya sa ko. Sumoto nga gisigi siyag text og tawag sa kuha kay gusto na pud ligin niya nga makikita sa kuha. Dili jud unta ko mosugot pero mura gihadlok pa ko ni Alex nga kabalo daw ko kung unsay kaya niyang buhaton. Bisan galagot kay ko ni sugot na lang jud ko nga makikita niya para mahuman na dayon. Ako pa yung giset og place kung asa mi magkita. Pero logi Japon ko kay iyahang date og time ang matuman. Wajud ko kasabot nga nung ani ko that time. Naay parts sa kong utok nga gaingon nga di na makipagkita. Pero naapoy usa nga gapush na ako. Pero ang mas worst kay ang gapush sa kuha kay mas dako og percentage. Maong gora na lang jud to. Kung pwede lang jud lagi mag-ilis og SIM, gibuhat na ako. Pero dili lagi pwede tungod sa ko ang trabaho. Dali ra kayo ang oras ug panahon. Ug time na para magkita na mig balik. Medyo excited ko pero at the same time, bothered ko. What if naay makailan na mo? Unsaon man ko sa mama siyang umaabot nga na. Feeling nako mura kog ni sulong og gyera nga ako ra usa. Pero no doubt nga ni sulong. Wala ko tabangi sa akong mind ug wala pud ko pogi. Gi-follow na lang nako akong heart kung unsay giingon niya. Ang akong mind kay wala na jud ni cooperate. Ug hantud naabot ko sa gawa sa usa ka resort. Mao toy place nga akong gipili para magka-istorya. I feel empty jud. O kasabot sa kong na-feel. Pitiful kay ko that night. Nagpahangin na lang ko para ma-relax ko. Wala na dyan na atrasan. Gusto ang takog space. I know nga wala ko'y sala pero feeling na ko na ako'y gusto nga i-confess. Og hangtod sa naabot na siya. Nag-smile pa siya nga naglantaw sa kuha. Mura man kog kahilakon hinoon ay.
Another encounter na po namo. Pero, nagpaka-strong ko that night. Wala ko gahilak jud, pero deep inside, mura ko gidunggab og kadagan. Murag need na ko og hag nga gikan niya. Yes. In love jud ko. Pero sa sayop nga tao. Ulahi na kayo. Na siya'y pamilya. Maluoy ko sa kugmaon siyang anak. Dili na ko mapasaylo akong kaugalingon kung mabungkag ilahang pamilya tungod sa kuha. Pero before minisulod sa resort, nisulod pa na si Alex sa akong sakyanan. Wala day siya gadalag sakyanan o gibilin lang niya silang balay. Ang ihang smell, ihang warm, nga always na akong ginakrave every now and then. Nakahinumdom pa ko, katong gabi una, nga naay nahitabo na mo sa sofa. Ug maapod to nga night, nga nahibawan nako nga boros iyahang uyab. Iningon pa na si Alex kung pwede nga mag-dinner sa mi, kay gugutom daw siya. Nag-commute rabia siya. Pero ako siyang giingnan nga mag-take out lang mi kay humanamang kugaon. Sa moto nga siya na ang nag-drive o nag-take out o pagkaon. Hilom ra kay may hanto na abot mi dito sa resort. Gipili na ako to nga resort kay medyo dool ra sa moa. Limited rasad ang makasud tungod sa pandemic. Wala man sad may garom kay nagpabook lang ko og cottage. Siya ra bisan diri na apay makaila na mo. Sa moto nga miadto na mi sa cottage nga ako ang girintahan. Siya ang gadala sa mga foods and drinks. Samtang gakaon siya, nag-open lang ko isa ka beer nga kan. Og hantod sa nahurot na ako ang isa ka kan, og medyo init na akong feeling. Og confident na ko kaayo nga moatubang niya. Confident na jud ko nga tubangon siya. Nangutan ako niya kung unsa man ang amuhang istoryahan. Dayon na ngayon siya sorry siyahang mga gipang istorya atong hubog siya. Ni okay rapod ko. Ingon pa si Alex, nga fair naman sa ta, diba? Before katong sa hotel, ang reason kung anong gabulag mini siya, kay tungod nga hubog sad ka. Karon, mag-apologize ko kung unsay nahitabo katong hubog ko. Ni-smile ra ko. Nag-thank you si Alex. Nag-sorry na pud siya. Kay nakonsensya gid siya sa iyahang gibuhat. Itubag ra pud ko nga okay ray. Kalimtan na lang to na to. Itubag si Alex nga salamat engineer. Cheers. Nangutan ako nga para asa man. Nitubag si Alex nga I'm getting married na. Gusto lang ko nga mag-celebrate kauban ka. Isa na naka-achievement para nako ang makapangayog pasaylos mo. Murad kog nalanay oy. Minyuono na jud ay siya. Sakita. Ni congratulate rapod ko niya. Og nag-cheers ming duha. Sa moto nga nangatawa na sad mi. Then nag-inom. O gusto na ko nga mahubog din that time. Gusto na ko bisan sa kadali mawala ang kasakit nga ako ang na-feel. Dahil nakahurot kog duha ka kanya beer ug medyo tipsy na jud ko kay dali raman kay kumapo. Panalagsa raman jud ko moinom ug di jud ko ana. Tiningon si Alex nga balhin tag room Chloe. Tugnaw naman dali. Og iyang gihubo iyang jacket ug isuot sa ko. Pero ako siyang giingnan nga cottage naman ako ang gibayaran dere. Mamauli na lang ta. Ningon si Alex nga bag-o pa ganita dere. Wait sa. Og nilakaw siya. Og habang galakaw siya, lami na jud kay ihila. Murag di na nako mapugngan akong luha. Og nigawas jud.
Anong gusto po man nako nga magdugay me karong gabi unader. I hate myself. Sobrang marupok. Pagbalik niya, gidali-dali na kog trapo kung luha sa kuno. Ingon pa si Alex nga, okay ra daw engineer. 10 hours lang daw. Og curfew naman gud daw. Akong giingnan siya, nga gamita imuhang connection sa nikatawa ko og wa na jud ko sa kong buot ani nga time. Tungod sa ilimnong makahubog agad. Ningan si Alex, nga dali lang sagud ta. Mag-celebrate sa ta. Kadali lang gud. Ako siyang giingnan nga basin mahibal-an missing asawa. Ug maopaw jud ko. Pero ni-smile siya. O giaga ko niya padong sa room nga iyang giingon. Lord, last na lang jud ni. Promise. I feel so sorry that time. Garabi na jud kaayo akong gihimo. Pero, I can't say no man jud ay. Na jud ay time nga ready nimo ako ang tanang kasakit. Ready ka nga mo take risk. Bisan kay balo kang risky just because you love someone. Bisan ka balo kang sayop, you will go with the flow na lang. Selfish na akong selfish. Ug bahalag inon ko nga manggubay og relationship this time. Promise. This time lang jud ko magpakasayo. This night lang jud. After aning tanan, mag-move on ako ug magpalayo na siya. Pag-abot na mo sa room, gi-plaster pa namo ang mga foods. Pagkataw-tawd ana, na-feel na lang nako iyahang mga pukton nga nagakos na sa ko. Grabe na shoot kayo. Og he-kissed me. Dahil na-response ko. Hangtod sa nagkalalom na. Namalayan na lang na ako na nakahigda na ako sa bed. Wala na isa nina. Naghubo na. Ug perte na namong kiss. Ug for the second time, nanasay nahitabo sa mundo. Kabalo ko nga sayo. Dakong sayo, pero wala gihapon ko karikaran. Nganong naabotan mi sa point king ato. Feeling na ako uhaw kay siya. Ako man po. Thirsty kaayo. But he was the one I crave for. Nawasan ko sa kong kahubog na ako. Naghigda namin doon. Nagakos pa ko niya. Dayon, niingon na sad si Alex. Nga I'm sorry. O ginayhinay nga nitulo ako ang mga luha. Instead of thank you, naka-receive na sad kog sorry niya. Dan gitrapuhan niya akong luha. Daningan si Alex nga, kabalo ka. At tong first na to nga encounter sa bar, naka-feel na ko something different. Nagpakaluoy pa ka ato nga time nga hilabtan ti ka. Pero wala na ako gipuhan. Girespeto ti ka ato, Chloe. I feel sorry sa kung mga gipang-ingon sa imuha. Pagagabi ato, di ko katulog. Naghuna-huna ako nimo. Nagbalik-balik pa ko sa bar pero wala na ti ka makita dito. Nawadaan kog pag-asa nga magkita ta para mag-apologize unta nimo. Hangtod sa nakita ti ka sa birthday si mong ate. Wala ko kasabot kung sa'y na-feel na ako atong gabi una. Nalipay ko nga nakita ti kagbalik. Ug nakabalo ko kung aha ka nagpuyo. Nangita ko way para i-reach ka. Para mo ingon og sorry. Happy ko with you, Chloe. Lahi siya. Lahi siya sa uban. Katong time sa police station. Wala din ko kabalo nga mo da ito si Vlad. I thought imo hatong boyfriend.
Isulay kog tawag nimo, pero gi-block naman ko nimo. Kabalo ko nga, dili ti ka uyab, pero nasakitan ko. Sakit kay nga makita ka, nga naa sa laing lalaki. Isulay kog text og tawag nimo. Ikadaghan. Pero ginablock jud ko nimo. Gusto na ako nga kuyog lang ta permi, Chloe. Permi pa ko moadto sa inyo ha. Pero wala ko'y courage nga mangutana kung asa ka. Hantod sa nagka-close me si mong papa. Sa imong papa ko mangutana kung aha ka dapit ko. Ug imong papa ang gaingon nga si Vlad to ang kuyog nimo sa police station. Naulaw pa kayo ko. Naghilak ra jud ko while nag-istorya si Alex. Then gikuha niya ako no. O gikisan akong forehead. Pero wala jud ko itingog-tingog adto. Ingon pa siya nga gusto lang ko makabalo ka. Nga first time pa lang ti ka nakita. Na in love na ko nimo. Dili na ka mawala sa una-una. Ang akong kamot, akong heart, akong soul. Kay always craving nimo. I love you, Chloe. I really do. Pero ako siyang giingnan. Pero minyo ono nakaal. Ulahin na ang tanan. Pero nito bagi si Alex. Pero kung willing ka nga to be with me, pakasalanti ka. I will marry you.